Hey, hey, hey. Nasa takit ay tubig yun. Sa ato si Kigyaw-yaw mo. Oo, kinanglan na itong tubig Sa na. mulipad. Sabi mo, Automatic. Bantay ka ng mga ubang ka na mag-interview na kami gini. Bidagin mo. ako ba, beer mo kayo, no? Ayun ang beer. Hey, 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 hello, my taste, drink water. Drink water. Alright. Welcome back to our fourth episode of our podcast, Marlo's Podcast, and just Musong Lagom. Alright. Let's go! Our co-host for today still is our amigo, si Dongkoy de la Cruz. Kajologs Dongkoy. Kadyo. Dongkoy lang ko sa ako ng YouTube channel ha. Yan sa akong Facebook page. Kajologs Dongkoy. Ina, ni-subscribe ba sila? I-subscribe sa magkatanda no? Sa ako ang YouTube channel. Dongkoy de la Cruz. Ang wala subscribe? Subscribe na. Ang mga waksuway. Suy! Paano way? Ano mo? Na sa radyo no? Wow, nakalimut ko na. Alright, so, musta yours? Musta? Atong kuan, sa mga lakaw na to na, mga niyaging adlaw-adlaw na. Napay mong zone niya? Napa. Si Lorena De la Cruz. Napa na mga 17 yung flight going out back to Singapore. Gamay pang gasto, gamay pa? Ha? Gamay pang gasto. Bugat-bugat na yun, murag sakit na ginas dughan, murag sakit na ginas yung dughan. At least, solve ang iyang pag-vacation. Nalingam ka siya? Lingaw siya. Nalipay ka siya? Dito sa probinsya. Kisa Alegria? Ito sila. Ako ba? Sa Algeria. Algeria. Sa Algeria. Algeria. Sa ka. Duka ka. Nagduka. Ang kang kuan, ungart, unsa na ungart gani? Natug ka. Ang tika ko na to, Jor. Oo, ngang. Ngart. Alright, Shout out, Ngart. Joseph Sibilio. Migo mang Joseph. Migo na tanan. Uy, dili Migo. Bahala nimi magkita. Migo, kaya mo na. So, katong Makajulog. katong pagkuhan na, George, ba, pag kanang, nakoy mga pangutana na bitong kanang mga, sa imong batay ka ng mga, ang kanang pag, kanang, kung ikaw may magsabi, si Lilay, Pananglit. Siya may dako nakita ana bitaw. Siya dako kita sa gikan sa nasod. Gawas. Sama nimo dako sa kakita sa imo ang vlog, no? Wala na ko. Dili pa gabay pa. Ako na. Night car. Wait ta uy. Ako na. Uy, ay mo kalimot subscribe ha. Subscribe. Rex Pow. Okay ra gwa. Basta na nimo tanan. Hey, para makagukod ko. Ayuwa pa tulo pa ka video na upload. Rayo ka balaga ako muna naghanon. Karon ka na mag-vlog ngayong. So, kaya akong karong pangutanan ako, Gerbs, kanang kung ikaw ang dako kita ba, obligado ba ka nga ikay mo nang hatag sa mga igsuon ana Natural. no? Nahon yun ang pamilya, George. Nya, kanang na may uban, Gerbs, na say bitaw kanang no, ikay mo hatag ka nya. Kuan ka, saligan ka ana nya. Ang ubang mga kuan masina kay tungod na yung mga butang-tag. Uy, manong siya man ang saligan. Adi, apuro na lang yung tanan. No, basta Apuro na lang tanan, pero abid, natagaan na niya. Magsige sa pangaydi, nasa na, abusar naman na, uy. so nalibang. Nalibang ko puto. Putaw. Ayaw, saan? Maningkamot pa sila. Mo na kasagaran mong nga anang kuan sa mga tao ba kanang labi na ilang na Magsalig na lang, no? Magsalig na lang, no? Ano ba niya? Di na lang mulihok. Pero kanang naam ko na sa atong culture ko kana sa Pinoy ba na maghinatago Oo. ba kanang watag kitag lain tao kanang Atago, katuloy pag kuan ay Christmas nung gilabay pang pagkaon. So kita ko, matag katong, di ba? Matag ganito. Ngano ko taon. Kana na bahinon ng ato ang relatives na to. Beta niya masikmura ka ni mo mutanaw ba? Ayaw, dili. Mo gani. So, di anam jud ang kiluboy kung ikina
Kung ikinag sa grasyahan, bigay good. Pero ang uban mong good kay kung ikaw sa na niya, ang uban magkuan na salig na lain na sa na istorya. Give and take, Gerbs. Oh, kana mura relasyon ba no? Give and take. Kay mas more pa ang grasya ni mo nga maabot anam na. Pareho ni mo. Loading lagi ka. Hindi naluti ko kay kung ay kinahanglan ka. Pareho ni mo gud hatag ka. Ah. Oh, tanawan. Dako kay grasya na abuti mo. Lisan pa. Ah. Dako ng grasya ho. Di na mo daw. Abi nung disgrasya. Naku, Grasya ha. Tarungan. Lisan. Tarungan na istorya. Ikaw sa Gerbs, dako sa atong pag Dakog mata. Nagkukuwang. Dako naman sa kag na. Basta ako sa yung suwang pinda na yung ngipon. Tanaw ko. Sige ko katawa sa nagrip. Akong gireview ba? Hapit naman mo sangkos. Hapit naman mo banggas mikrofon akong suwang. Tungod is ngipon, pero nanay ng ngipon, tanawa. Mukalit na ni kahimong jikwin ka. Kinsa tong ganahan mo sponsor ni gapon no? Ako gyamang bili ko no. Kinsa tong ganahan mo sponsor nimo? Nga tasya lang kang ngipon. Ngipon sa iring, ngipon sa isda, linain ba no? Just nino na gipos buhaya George. Takasa eh. Ano ko? Ate, nawag na ako ginawa na. Ha? Way oxygen nila. Tubig. Tubig, water, water. Kampe! Hay. Yawa kong nag-inom yung magagigil ko sabaw. With sounds man. Ay, kaya tungod mag na yung mikrofon. Ay, kaya tungod mas na yung mikrofon mo rin. Ano? Naon gini na di. Social mo na, George. Ang kanang pinahigop? Oh, Ay. lugod oh. Bro. Ano ro? Ay, pinakuha ko. Pinapresident lang ko. Dili din mo saba na. Way sabay! Ari na ka mo sabay, ini kuman. Aka na itong kam no. My precious. George, kanang kuan ba? Di ba dugay na ka sa Maracas? Sukat pagka anak na mo? Okay no eh. Ha? Ara na ka ni eskwela. Ara na pagkatao. Skoy lagi ko balikatan sa kaunlaran. Oh, Ya, babaw. Ikaw? Oh, tulo ka tuig siguro to. May pag... Usara day. Ay, one week ray. Ngundang. No. Gibog-buwag man mi. Ah, Gusto na ko kuyog mi. Gibog-buwag eh. Sige mami duwa. Buwag ko ang tama ba, masilingan. daghan kay mo. May pamuundang. Mao lagi. Ang maestra, silingan naman ang maestra. Kita man. Si Mampina Kanyiti. Boy. Nakamaestra, masaya sa una sa Buhi pa ron. Balikatan buhi pa, uy! 120 na. Akong edad ba na 20? Di na minister ba? Ay, kuwan ba eh, mas mga sisita kapil, kapiyan mo. Apila. Wala, nakadawat na sa gobyerno, mga award-award na, kunan din, unsang ka, duka ka! Wara. Brother. So, mo na George, man akong gisubay ba? Do, si ikaw na ka diha Si na ikaw? tao. Ikaw ba? O, Oh. diha ka na tao? Iha. Nag-eskwela ka sa balikatan. Oh. Dayon na naundang ko ato, 1 week. Kaya na balikatan, no? Tugay na yun, karumula na no. Wala na kay kuha naman suman mananakop mga Spaniards ba? Di mga polis. Manakop na diha eh. Niluding. Bungal mo manakop, Spanyol, panahon mo naman silan. Di kuha na special siyempre kay mo ba na ang ilang At bang sa pisil sila. ilag yapon, apil yapon na. Mo lagi na. Sure, eh. Makuha lagi na nila tanan. Kang Santos mo na nga lugar na pita. Wala nagi atom na daw. Ato na. Babaw na gamay. Nya, Si Babaw. Nga naam na sa ilang gitapit. oh, di na ba? Napitpit mo na sa ilang Wala na sila apil. Yan na. ana rin siya. Mo na da jobs. So, akong gihunahon na. Lah. Asa ka nag-elementary? Lahog. Lahog. Karaan ka ng lahog, sabi? Yate, di ko kalimutan yung lahog. Lahog Elementary School. Oh, di ko kalimutan yung lahog kay ganahan kay kumiskwela dira pero Dito ka sa Tikamay ka no? dili. Evangelical. Dili kuan ko. Social, na maging social mo gamay no? Elementary ang evangelical. Wala. Kuan mo katong sa Badista ba? Sa Kapitol ba? Diya guys, ko lang. SDA, oh. Ganahan ka mga pasakit yun. Dang buutan kay ko kay sa Badista. Ganun mo sa balista nga pasakit na. Sa Dista mo na. Sa lista na eh. Maulam ko ni katapusan ko, basta ta. Ta. Ta.
Mo tagadagi ko may eskwela dre kay agi na ko bala kay yata daghan na estudyante. Pinakadako man sana sa dyang elementary sa skuan sad. Ang una dyan na kong suya dyan kay daghang kay maligya. Oh, mga vendor sa kuan. Kawante ka na. Scramble katong scramble nga violet, no? Mo gina ko. Tong inday-inday nga gituhog. Wa siguro sila kasabot sa scramble ba? Dili scramble egg sa. Dili scramble. Wala pa na mauso ang scramble na. wala pa na mauso ang milk tea kanang scramble karaan na gina. Shake. Naila karilita niya katong mga karaan sang tao. Sa lahog. Sa lahog nga nag-eskwela. Isuro katong kuan. As bakit? Oh, tundako kayo. Ay, so Ayos nga dugmog niya murag food coloring nga na yung mga sago. Ada ogoy. ano Hershey's. Chocolate oh. Ay Hershey pa wata kay baw. Wata kay baw squat to tabliya to Sa mga ano man negosyo mo no. Di mo kag tris. Tag tris Ang baso. Oh, ang dako 5. 5. Mo na kung ganahan kay ato. Sa una kung abtan kay dos pa man to nya dako 3. Bito. Mo lami kay pagano hulo. Kanahan kay ko mo to na ko ang mama mo. Nindot kay sa mga baligya dito ma. Daghan kay. Ato kay eskwela mo bi. Daghan kay. Buwag ka para ka na ra. Patuloy katong gapas-gapas na cotton candy. Oh kana, kindi. Inday-inday nga tuhugon ay Pablo, ha? Pichi. Mo lagi na. Hindi may tawag sana tuhugon. Tuhugon o ganang daos lukay ba? Tangag sapal nga nagasukar. Wala pa ng fishball uy. Awa pa na. O pa na. Sa akong panahon na naman. Ang fishball mo sa 2,000 naman tingin ng fishball, 2,000. Diba? Sa 2,000 na ng fishball. Murag ako na ako na. Inday to. Inday pati ko. Inday, tamarindo. Gala niyo ba kuan ka ba kanang Gigahi kami. kay kamuting kahoy man to. Oh, Di ba kamuting kahoy? kamuting kahoy na. Gilingin ba? Mo na nindutin ko. Ayan induta ning Lahog. Lahog. Daghang pagkaon. Pagkaon niya ka nating uso. Hulbot-hulbot, yuyo kasing na. Di uli lagi ko gada ko kuan kana bantris. Piso. Oh. Kay katong bulot-bulot ka. Karon ang piso ron kini kulor. Sa una wa mo diyan wa na sa una kung ni kulor. Di mo ka piso violet. Uwa. Ikaw kung bata ka mukha na sa kaulo. Kuya was piso di naman yellow. Blue. Dali sige mo, sige mo ni dahay sad. May Matintaw sad ba? ataya bitin ko kay ata ni kanang nindot kay ba bibo. Nakaabot ka ng mga Nutriban jud. Pandiuk-uk ba? Unsa man na? Paan nga kutong panghatag, panahon pang Marcos, itong paan nga dagko kayo, libre na. Wala bayad. Asam na ihatag. Sa eskulahan ka na eskulahan. Lulo ka. Bulgur. Ha? Bulgur. Unsa man na? Bugas. Di na bugas yung unsa nga klaseng bulgur ha? Bulgur kay pagmungkon man jukir. Bulgur na rin. Amo na yung ipangati niya siyang mama, kaya sige ka og bulgur sa una. Bulgur ko ka. Alam na yung sabihin. Mo ba unsa may ipare sa na? Sticky kayo niya. Naagatas oh. Libre na. Sa una. Sa amo kay kuan. Wagi, daot sa una. Wagi gutom sa una panahon, mga elementary sa una. Tambok ka sa una, George. Tambok ka. Tambog eh. Ha? Daot lang tungkol sa nang sige duwa kay kalimtan ng kaon. Diyan na ang katong mga klase, di ba? Aka ng mga kuan ngo. Adili mo nga tambog ka na sakto-sakto ra ba? Oh. Kuan ko no ka sa una, George, ka na. Gwapo. Tinood. Ay. Ayaw ah. Kaya wako na ballpen para pa-imputong autograph ninyo. Kato ba? Kompleto. Excuse later. Kompleto ba na yung mga George? Kumplito pantit. No, Dave, go. Ay! Tak palang mga perfect smile sa una eh. Ay, wala na ito ako mga picture nga karamot. Napabagat. Tanawan ako. Kito siya, gigipos pa man ako. Yeah, nakaistorya lagi ko. Ay, sabi, nakainaan siya. Uy, kanas dungkoy. Kaya ta, kuya ka na sa unoy. Kanang napakuno ka. Awa no? Ipakita. Awa no? Ayaw kayo madul. Hindi kayo padul. Kita mo ba? Mura Ako kag magigipano mupat, George. Ha? Mura kag mupat. Oo. Patay mga ilaga yun. Ga. Mupat. Todo. Mura kag mupat. Mupatay kag Lo. Nga, usama ng grupuha sa una. Boyson log. Partial pa niya? Gwapo na pagkabata. Hindi na mo tabas-tabas. Mga ingon lagi sila George na kanas dungkoy. Sa tisi-tisoy na eh. Oo, pero Nag-dance troupe sa kuno ka. Oo, sa mga eskulahan, good, good.
Na kay mga kanang Grupo sa mga classmates. pasikat nimo. Nya, di magkadimao ang stepping, wala. Iyahay lang, wala. Basta magka-perform lang. Ha? Grado na. Ano ay anang sa PE na PE. Kasi PE ka nang ng mga PE. entrance good. Ang intro na yung kana Grado na yun. Mo lagi PE bitaw na. Pina. PE bitaw mo. Kaya kung naibawan PE sa una, ka na naman mag-exercise sa masal. Muuro man kung naibawan, magdagadagan ka. Ambak-ambak. Yan, push up mo na, kung naibawan. Same meaning PE yun. Philippine Academy. Physical Academy. Ay, physical. Physical Academy mo gunagot. Yung game kay ka nagkakawan, yun na lang, tiga. Mawag ko problem line ba? Oh, balagi. Academy no. Academy na, Philippine Academy. Sa APAS na ka, Jorbs. Nag-high school ka. Awa, pag-graduate na ko sa Graduate diretso. sa Lahog Elementary. Nag-elementary Oh, pag-graduate na ko daw, patuwa pa ito katugay. Butay-butay pa ito, maglasong nga gamay nga ba? Ano pinawitir? Oo, ya, pulo. Pag-graduate na ko sa Lahog. Abilian na rin ko. Siti Kamay. Abilian na. Ay, lain na Siti Kamay. Gamay kiko graduate yun. Di man na dawat ang abilian na karaan, stricto na gina sila. Di na sila mo dawat og mga low nga grade. High grade nga na dawaton. Sinadawat ka? Dawat, yun na may backup. Oh, bright. Lingkod kik backup eh. Agit saban. Maumang Christian. Unsa din naman mo Christian? Ay, kato ilang grupo nga kuan. Alpa Pimiga na ba? Apo. Apo din. Nya, ang katong usasat nga dakograng ko sa bilyan na apo man. So, ansik sila dito. Amy, salamat kayo niya. Saon man gud, nagbinuang gyapon ko. Kisa? Amy Villalobos. Mamang Christian ba? Villalobos ko di Pisigasdam. Ay, abi na mo. Imig suon. Amy sa to, Amy sa to. Yataga nagnood to siya. Dawat ini. Ano? Imig ibasa wa ang note wa. Ako magmagwang may kita. Ano? Unsa may Sus dong, kita dawato ng grado ni mo, tawag ko ng grado ni mo. Sige ko. unsa day mo? Kala mga project. Grado day. Ha? Pila ng grado? Dara ko na naarag yung mga gika sa first day, 74. 75 man day passing. Ang first reading doon ay 74, 75, 76. Sikan, wala ni taas na, 78, 78. Huwag mo patong og 80. Nagsige na 70, 75, 75. Hantol pag-port. Di kita may mudawat ni ang dawato na maginamo din no, live of it ba? Live of it. Kaning eskwelahan na. Karaan ni ang tanaw nimo nga bright kikignaw. Ang naong re bright. Ang utok bugo. Bright yung kay ko ka sa grade 1 ko na. Buhi pa man ko maestra. Kaila gyud ko sa maestra. Kaila gyud ka sa maestra gikas pag grade 1 hantol pagkuan. Grade 6. Awon. Wala na. Hinayarig memory ni. Kaila gyapon. Kaila ko sa akong grade 2. Grade 3. Wala na. Hala ka diya. Grade 4. Wala na. Hala ka. Grade 5 o grade 6. Maurin nila no. Ako. Grade 1 ako, Ma'am Nardo. Grade 2, Ma'am Igot. Grade 3, Ma'am Gutana. Di silingan mo siguro na to. Ha? Silingan na to ni Ma'am Igot dili. Dili day. Grade 4. Sa Lahog na. Lahog. Grade 4, Ma'am Ailis. Grade 6. Kinsa to si Ma'am. Ma'am Gonzales man tingin no. Bug si Bornales ba to? Wala ba? Murag wala na Bornales kay. Mura siya kakailanan, mura siya kagniha ka nag-elementary na. Praise ko tayo, Ma'am Bornales, matay na ba yung tao? Matay na. Alright, Ma'am Bornales. So ako pa, grabe rin memory. Pag high school. Biliana. Biliana. Section 11, tungboy sa kayo. O section 10. Section 10. Di, pipi, eskwela ko ha, kuhan. Huwag mo kay Bodyo nga, asa ko, night magugdi. Ako'y kuyog sa ko sa mga silingan nga, nagkabili na gahi. Kay ba, sigido ba? Classmate mo. Ha? Adili ka nang, Schoolmate. ako night mo sila, kuyog. Night. Sige, suod ko silang room. Daghan na kagkaila ato jobs, wala pa. Wala, may mga taga-maragas daghan sa, magsige na kagana. kuyog ko nila, ba? Sus, Mo nang nasikat day. uy, manood na sa room. Pagpanood sa room, basa naman yung mga pangan. Ikaw, kinsa man ka? Luminador, ma'am. Kahit yung pangalan ko, panahon. Mo na yung Panahon. Kanang pangalan, panahon pa ng Emilio Aguinaldo.
No? Pero mao gitay mo mao gitay mong Dili. imong room. Dili. Ni apo ni Isudan ko kaya abi niya ba? Para di siya masayang ang gihatag plite sa itong inahan. Ay, Kaya sugo na itong klase niya. Huwag ko kay bawa sa kuing na sa kong magwa nga. Huwag na siya mo kuhan paluwag mo ito sa opisina nga. Kuhan ko. Di ba ko? so Tanaw sa taong ko. Pudra ka. Butog sud. Kay ganahan nilagay ko muskuila. Excited ba? Sabi ay. Buto. Genius. Tari ko yun mo na. Luwa lagi kong pangonri mo. Pangitaas lang laing kuhan. Section. Seksyon. Wala kanya kadakan section. Bulang. Makasunod na ko. Sa night, huwag ya po uli ko. Uli ko kung narasitin ako na uli. Naripahak. Suwayan itong di ko eh. Adlaw akong magawang ba, namatay na. Mama ng kahil ba. Siya sa kanya mo sa siya. Suwayan na to sa di ko eh, pasig na ka dito. Sige, sa barbarog sa taon nga to sa kanang, ubal ba? Karaan ba pa nag-usab? Abot bitaw dilis bitaw ligro dia ba? Bay ka nang Iksong root? asa ka nga aw ka nang unsa ni ka nga kuan? Unsa ni mo pangan? Ano ko Dominado de la Cruz Junior. Lo. Mura classmate ta. Nagsige na ba yung nagtawag imo pangan? Duha na kadlaw. Di abi. Kailan mo? Dili pa. Mo na na nga. Sige, kuyog na lang nila ko eh. Kuyog na lang ko ninyo. Bay. Sige. Bay pa niya tinatawag. Ila-ila sa ta. Dini sana. Johnny Muldis. Ano din mo makikila-ila sa una? Paspas ba? Naana ba kayo? Apir mo. Apir nga. Ay! Panahon na mo. Ako, chuchoy mo to. Ikaw ano din? Street to. Street yun. Hindi ko ka street. Yap. Ano mo? Uyog tanan ba? Gamay kayo mo grado ba? Basta dili street mo. Uy, 75 na grado. Pero 80 to, ana ang siga, ana. Gamay na grado. Kaya ko, si Dominador, si Lilis o Campo ko, si Johnny Muldis. Lagi bro, kami ginantulo. Akin sa si? Johnny Muldis, silingan lang kuan ba, silingan lang Gisli ba? Lugabak Mundik, silingan na dia, oh. Silingan nila. Namay dagang mga Muldis dia. Naman. Surin ko pa. Pero kabo na ka nga mo na ni. Oo, ano ko mo rin pa. I-plastil pa man nas gawa sa imong pangan. Dugay pa man nakuha mo sa di makumplito. Basta makumplito nakuha mo sa maestra. Launa, ari ko, section 10. Section. Lipay pa. Pilan din mo kasi Katapusan ha. Gikan sa 1, 2 ha. Number pa man do. Karon kaya na may mga section tanan. Karon kaya na may mga purple, color. Ang mga section sa una. Aw karon. Mga bato pearl. Stone na. Sa una number eh. Abi nang perform pearl day. Silang rin. Sorry kaya murag medyo broken English ang giko mo taga France sa tago taga may. Section 1 to 10. Napura na ka section. Oh, sa una gamay pa man kito. Sa first year high school. Oh. Nga napura mo ka. Ikaw kinalasan ba? Kinalasan, 16. Pero at least day. Ha? Di. Oo, at least day. Ang mga bright. Likod kay backup good ha? Mga bright day ako. Bright. Adi ba ta? Unsam ka? Night ka? Oh, mga bugong ng night, mga kuhan mo na. Di, ang kanang night sa job, kanang ganahan sila magpanay kay na may uban working student. Di, ang Uy, believe sa kay ko sa mga night, tapi mintihan na ninyo, yun, working student pa. Di ta magsalig sa atong inahan. Humo lagi, ang uban ba, manungog mo na nakabante ka. Inubugo. Bugong ka, kay nanay. Nanay to, walis lang kay Bao, ga-adjust siya sa iyong oras. Napay tarbaho nun sa balay, tabang siya siyang mama. Ang mga di kay mga sipat. Ang kudo ko na. Ako, di man ko. Ngano nagpadi? Di kay matrabaho nun sa balay, dagham kay trabaho nun. Ugas, plato na. Tinod. Ako, wala. Nagpadi. Adi man dyan ni. Ikaw? Bright yun ka. Mga tapulan lagi. Pulan di. Ay mo kalain mga di ha. Ay magkalay mga di. Panya George. Sa ako rin sa mga na-experience. Pag mo high school, nakita na kasi mo section. Di pa na kung mga classmate. Di mo na mawang kopya. Ay di mo minaw, di mo sige magtabi. Ako na na mas gawas. Ato tag metro. Ato tag idin, tanaw tag sini. Ato tag MCM, ligog swimming pool. Mo, gino no? YMCA. May lain pala, kawon na.
Ako di malinta na ning ko ano kato pag high school kay kanang ato na nagsugod. High school life, mo na pinakadindot gyud ang high school life no. Oo. Kaysa college kanya naman ang kanang anak ka magsugod og kita og mga barkada, kita og mga chicks. Kana. Oh, No, kana. Yan na magsugod mga crush ano, oy. Wala ko pag first year high school, wala pa ko ng crush kay. Wa ka. Okay. Tuon naman ko nagtuon. Right, tas gid mo rin. Igtuon ako. Study first gid ka di ba? Sa internet cafe magtuon. Dok yawa ko nagduwa gyapon nag. Oo. At bang naman sad. Ana ja paghuman kay anak kay bata pa kay ko pag first year high school nako kaya taingan na pa ko gamya pag sikangiran ako Yan ka sulbong jud. ana na ko ni sulbong. Oo, kaya ipasuwa ni Rax sa imong mama kay sagulan mag San Margarin magkapataas mo ni San Margarin sa una day. Basta init ang kanon. Kita ka sa commercial. Wapa tong mga Ana ano kanon bahala ko lay. mo ni magkapatubo. Oy katong dugay kay nagtubo kanang hinag itubo. Suway na ninyo sa uli ng kanon. Star Margarine. Puno sa vitamin. Bang bang bang. Si Ichi nakalibang. Oy, Ate Shelo, shout out. Kaon sa Margarine, magkagukod pa kasahit gamay mo diya. Peace. Abang pikas balay sa dana ba niya? Daghan ba kami? Napu ba mi? Napu ba mi kabuk? So di maato niya tanan kay puro ng eskwela. Di maato ni mama og palit og kuan. Uniform. Oo nya. Ang papa gobyerno sa to sa una. Driver sa truck mga basura. So di maato so, ang katong mga karaan nga fishing nga kuan nga Nag-ilis naman sa uniform. pulis naman. Ipanglabay man. Mo ihatag ni mama. Kanang suway ni sulub. Gikan na sa katong gikolekta sa imong papa. Dili sa pikas ba fish compound ba sa akong mama ba sa amo. Layo ra kay nang hip hop sa akong kasulit ang sapatos din makita jud. Suko kay kong maestra kay dili ko pasulubo na. Ay na pasulubo na dilakros ha. Kumo mo kailang uniform ma'am. Pobre man bi. Ang imo pugson ma'am. Pero mo luag ginog daghang kining alpirilo nya. Ipakusad pag ginog awa no. Wala gimi pulo na ko. Pagpisip pagputi. Dili gud ingong gipalit ingong gipatahi. Pobre man mi. Hip-hop na kana? Hip-hop kay katalawon. Wag taling spato sa gid. May gani kay. Yan napod kay nasa ko'y ambil. Unsay ambil? Kanang ana din yung bukan ang bukan. Kanang pina-elepante. Si pinailpanti. Elephant pants. Pina Elvis Presley sa una ba? Ana kayo. Elephant Sa una, pants. ambil doon kay ana naman. Akong ambil sa una hindi nagkutop-tup paghanap. Bung buka sa kayo. Inikuan lagi. Mura kong babae kaya kung ano no. Murag sa yan. Mama lagi mama. Wag mahimom kay problema mi mom. Siya. Ipatahi na. Wala gi kwarta. Ay kwarta man bi. Gitagaan ko kalpirili. Paligtag ko kalpiris maestra. Dagan mo kay Galvin. Siya nagkuan. Para di rubukan. May looy sa Jejus no. Namatay ba ito? Yung maestra tungod sa alpiler. Ay! Sakit niya yung mo. Naabot mas connection. Connection mo din sa alpirili yun. Ay, cancer to. Nagstorya ba ito sa Mamuskito to ang pangasang maestra niya. Apelido, Mamuskito. Mamuskito? Ang iyang Mosquito? yung apelido. Kanang lamok? Lahi tingay nga spelling tingaling nga mosquito tingaling. Pero lamok yan po na. Lamok yan po na. Kaya rin yung paggutan eh. Kaya ito. Class, paggutan pa eh. Undang ka pun. Sa karon nga panahon, mas mahayog kay tungod mga sa Pilipinas ko kay dilim ka dawaton ug wala kay nahuman. Lagi. Yo ka imong gi-applyan salesman, sales lady paron sa metro ana. Pero ang ilang gipangita kinahanglan graduate ka o college. O kuan sa college level. College level nabuang na. Unsa? Mao bitaw. Kinahanglan din na magamit din imong diploma dito eh. Dili ang mangukay ka kuan wala mangukay ta og likis dito. ang imong natungtungan og nahuman. Mao gani. Kuya kaya ang Pilipinas eh. Grabe. Yo, amo ko kuman po maki kung sale. Usa may sale mo. Ano kanang sample ko. tamarindo. Mano Bigyan ko. Sample ko na bi.
Bigyan mo tamarindo, sale mo na. Palit mo tamarindo, tambis kayo ni. Sales mo 5. Pwede mo magmahay, kilawi. Convince ko biyon. Sa ako papalitan ni Bing. Ano yung ano ba? Kung may ang kanang... Hindi ako barbecue sa saging. Oh. Diba? Papalit ako. Sale nga mo na. Oh, papalit ako, Bi. Sa ako Sa pagpalit, Oh. kung nagay kwarta, magkapalit ka. Sa sanig ka. Papalit ako. Mawala yung gyapon. Mubalik lang gyapon siya nga. Nindot yung Karon yung trabaho. Naming- Karon yung eskwela. Pero sa tinuod sa kuwan sa ako sa naibawan, napin nga dato po Nga, wala ka diskarte human lang, oo. sa diskarte lang. Diskarte. Mao rin gyapon ko na gud. Bang kay kag diskarte. Kugi lang gyapon gud. Kugi lang gyapon na. Kugi mo gyud na. Kugi og swerte man. Oh, di ka mawaw. Muna importante di ka mawaw. Oo ko. Mawaw ka? Mamaligya. Out mo lang ko. Ano ka apin ko pangutana to. Di ka mawaw sad. Imo na istorya. Oh, mo sa pinaka importante di ka mawaw pod. Bitaw. Di ba mo atubang kag mga tao. Baga am tagnaw. Diskarte oh. Ako baga kung nangipis ani tungod ka wala ngipon dagi. Ita eh. Sa mo lagi gyapon. Dapat kinanglan ka na kay kuan ano kung Diskarte. Kung napay panahon, napay oras nga na nang magpa-eskwela nimo, kaya nung na imo na nandiyan ang kuha nga opportunity kay. Oo. Magmahay jud ka kung kuan, labi na diri kas Pilipinas. Gani no. Paiting rin. Mo na mga bagong tubo ron nga nagkaragara nga dili kuan. Noon ingana man tong agi pero take it from us. Ya, minyo Ika na mo. Ya, minyo na yun. Oh, minyo. Ya, tanawa. Oh. Kaman ay tama. Mga anak skoon mo. Ya, may korta. Kisa may kasugo niyo na. Mo na. Ayaw. Bahod ra kay way kasugo. Ayaw sa. Oo na. So, Maabot naman gyapon mo ang butanga. Kung makatrabaho na mo. gani. Wala mo pugog magbinyo, di ba? Tinuod. Para di maglisod sa magkapamilya na ka. Dili mga na mo gi-pressure nga hinanglan may anak ka pero sayang lang ba? Mo gani. Para inyo ra mong gihapon no. So, mo to tong podcast for today. Yes! Dugay-dugay ta no. Salamat kayo sa pagpamina, salamat sa suporta. Don't forget to like and subscribe sa atong YouTube channel, ni Dongkoy de la Cruz. Link in the description below still. And ako i-upload ang audio sa Spotify o sa atong YouTube kay ako pa to i-retrieve niya. Muna itong... Kisa din si Marlo dyan. Sige ko na kisa mo si Marlo ko. Amo nga silingan. Daghan ni Marlo ba? Marlo is kung man ka ng atbang ni Marites ba? Ah. Sa Marites, babae mo nga chismosa. Marlo is laki nga chismoso. Marlo din ang pangalan eh. So, mora ta Di din natulit siya eh. Ha? Di din natulit. Tol, unsilitis. Maumang na. Oo. Tulits, tol, unsilitis na turon dia. Maritis, unsilitis. Maritis. Saday ka. Idukak ka. Mar! So ayaw kalimutan. Kajologs Dongkoy sa akong Facebook page. Bago ra ba na? Follow And subscribe sa iyong YouTube sa akong channel. YouTube channel, Dongkoy de la Cruz. Daghan kag ma-expect ni kuan kay magsigim kag upload. Mag-upload na ko. Lingawon ta mo bahala gyud mo malingaw pugson gyud eh. Shout out na ka sa kuan. Yung katuganahan magpa-shout out, comment lang nga ayaw lang sa akong messenger kay lisod na kayo. Maging wala gyud ko gi-shout out mo dong. Dito mo ka messenger. O mo gani ko sa comment section Leave a ka. comment para i-shout out ni Dongkoy de la Cruz. Ato lang ni Newton pag-shout out. Kajologs. Okay. So, salamat sa pag-suporta and more tutunan. Ako Marlu. Bye.